Investigasyon kung murder o suicide ba ang pagkamatay sa kababay sulod sa kain sa Cagayan de Oro City, nagpadayon pa. Pamilya sa biktima, gusto mahibawaan ang kamatuoran sa pangitabo. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gipalawman pa sa kapulisan sa Carmen ang investigasyon kalabot sa pagkamatay ni Jovelyn Barbosa sulod sa kwarto sa usakain sa Carmen, Cagayan de Oro City. Sa inisyal nga investigasyon, patay na kuno dihang napalgan ang biktima sa iyang karelasyon nga si Larry Mondelo. Napriso sulod sa usa ka adlaw si Larry, human siya ang nahimong suspek sa pagkamatay sa biktima. Apan gibuhian si Larry karong adlaw tungod wala kunoy nakitang foul play sa panghitabo. If indeed ang katong suspect ang nagpatay, nakabalik pa sa dito. So, wala gyud may ground magul sa tao based sa mong CCTV. Apan sukwahi kini sa gituhuan sa banay sa biktima. Buot nilang ipailawom sa autopsy ang patayng lawas ni Jovelyn aron masuta kung aduna bagayod foul play. Dako sab ang pagduda nila kang Larry. Posible kunong gibuwagan kini sa biktima ni adtong tungura. Ang kanya, iya yung tinuyuan. So amo pong planuhan parte sad sa pamilya, unsa amo pong buhaton para kang Larry nga unsa gyud maayo na di sad ni makalapas pud sa iyang katungod pod. Pasabot na mo sa biktima na pag nanay result, if positive to siya, we can always file a case. Pwede makakuha siya sa murder. Yeah. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.